Gibanhaw ni Jesus ang anak sa babaeng balo. Lucas Kapitulo 7 versikulo 11-17. Sa wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Miuban kanya ang iyang mga sumusunod ug ang daghang mga tawo. Sa dihang nagkaduol na sila sa pultahan sa lungsod sa Nain, natagpuan nila ang daghang mga tawo nga miuban sa paglubong sa o sa kapatay. Ang namatay bugtong anak sa o sa kababayeng balo. Pagkakita ni Ginoong Hesus sa inahan sa namatay, naluoy gayud siya. Mingon siya, ayaw paghilak. Anya miduol si Jesus sa lungon ug gikaptan niya kini, bu sa mihunong ang mga nagdala niini. Mingon si Jesus sa patay, dong, bangon. Mibangon ang patay, milingkod ug misalti. Anya gihatag siya og balik ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Pagkakita nini sa mga tawo na hadlok sila, ug gidayeg nila ang Dios. Mingon sila, gihinumdaman sa Dios ang iyang mga katawhan. Gihatagan niya kita og gamhanan nga propeta. Mikaylap sa tibuok Judea ug sa tanang mga dapit sa palibot ang balita mahitungod sa gihimo ni Jesus.